Hello guys! So I miss you so much guys. Namimiss ko kayo. 2 days tayong hindi nakapag-ilis at hindi nakapag-ilis. So maraming langaw dito nakapasok guys. And guys, mamahaw ta ninyo. So muna akong pamahaw. Muna siyang kubos, bread. So muna siya akong ginaloto nga kubos guys. Tapos na tay pipino. Na yan. Pampakinis daw sa kote. Oh. Hapit na siya, mahurot. Upat tubok siya. Oh. Magchika-chika lang ta guys, no? Nagkatawa ko sa kong amo guys. Kaya, yun siya. Ang tibuo ko no balay na ay kamera. So, nakita ko no kunyaon siya akong gibuhat. So, mag 4 years na ko din silang balay. Pero, ever since sa una akong tanaw ng mga bumbong. Wala dyan, bisag mga hidden camera. Mailahan man nimo, di ba? Nabiyatay di. Kabalo biyasad ta. Na. Oh. Gahapon guys, dire mga bata. Apo sa akong amo, ang gagmay, gibilin. And then, dire mi sa kusina, nagluto mi og pan. So, ningan ako nga na tindog sa lid mo. Tanawa ang mga bata kung unsay gyud pambuhat. Basin daw kuno mi saka sa taas. Matawa ako ang giingnan. Amo nga. O siyang gitry. Ko nga. Abli mo ang cellphone, tanawa sa kamera kung asa mga bata. Then, nabuking ako nga mo. Kaya kaingon siya na, wala may kamera. Wala may kamera. Kung sabi nag-ingon yung may kamera. So, niyan ko siya na, ingon biya ka na yung kamera. Diba? So, inana sila ka-wise guys. Dini, sa abroad. Sa Saudi. Kaya, ilang kang hinadlok ko, di ba? Namin nila mahadlok ka. Nahadlok ka na makadaan. So, na siya. Nablabog siya. Ako na hibaluan ng dyan. Ganay kamera. Yes, dito ra sa gate, sa gawas. Inana sila. Ang ginahadlok-hadlok ko sa kong amo kay 10 a.m. Alas 10 sa buntag. Magnaog na magugo. No, sa hay. 10:30 na kung manaog. Kay wala ang tao. Tapos sa akong trabaho, igro maghindo, tapos magluto, maglaba kung nailabo nun, ano ba? Naya siya. Pero pag naog sa kong amo, hinlo na tanan, tapos nakaluto na ko, na mugawas na lang din kung magbahog ko sa manok kong sarabit sa gawas. So, muna siya, kada adlaw na ako kung trabaho. Balik-balik sa mukha, pero agwanta lang kayo para sa future, diba? Nanon dyan ang kainahan. So, muna siya guys. Pero sa kung bago pa ka nag-abroad o so may plano ka mag-abroad, ay dyan pagpahurab-hurab sa imong amo. But, give them a respect. Tapos, trabaho lang. Lalagay siya. Muna siya kung mga tambag, no? Mga tambag di bola. Ano na siya. Ayaw ipakita sa imong amo nga wala kay baluan, na wala kay knowledge, di ba? Wala ka. Kundi, may pakita sila na yung marunong ka, di ba? Para hindi ka nila lulukuhin, tapos ano-ano lang, di ba? Ayan, dyan kasagara, hindi na makatunog amo nga mga salbahis po. Dili ka nila itritong maayo. Kaya hindi pakita nga, kanang wala kayo naibaluan. So, ipakita dyan nga, marunong ka. Ang hindi man kakabalusad sa ilang subok na trabaho. History dyan ka, mga tanak ka. Ano lang yun siya guys. No? So, ito lang yung istoryahan guys. Ang kaon guys. Kaya, huwag dyan ko i-upload doon guys. Ano lang yun siya guys. So, napakita lang ni mo nga, kugihan ka. Ganyan kailangan ko nakasulod diri sa balay. Sirado man anta. Nani lagi direct basta mag-winter. Pero karon dili naman siya tugnaw. The weather is good. Wow, naka-English si Bulak. So, muna siya guys, no? Kasagara magud. Kasagara. Kanang sagara gid man kuan bitaw kanang mga wife walang pinag-aralan kanang know-how ba. Kaya nakoy kauban sa una sa agency. Sa Kuwait siya, gikulata siya. Taga Cagayan. Pero siliyang asibis.
So, kaya wala man dyan to siya. Hindi, nung, wala lagi siya, hindi siya marunong. Kahit nga mag-Tagalog noon, hindi siya marunong, di ba? So, wala ta siya siyang amo. Nakauli siya sa Cagayan, but thanks God. Kay, alert kayo ang SMC Manpower Agency. So, ang SMC Manpower Agency, alert kayo guys, na-rescue din siya. Nag-alawak ba na guys? Musimba man ang mga lalaki sa Kuan Mosque. So, dahil ang kukutob guys kay. Kanya na nakatiwa sa kauning pipino. Kaya magplansas ako. Bye-bye!